Maayong buntag mga katiktik. Karon magdula mi og lemon channel. Challenge. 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 O duman naglaw kumakaw na. Mag-tik-tik. Unsa daw nanguntanas sa mga katik-tik sa. Pagsupo malagi ko kanang mga katik-tik kanang mga cellphone ba nga di pa mahuman pagtrabaho. Magkuan na dayon sigilag tik tik. Mao na tik sun kana to pero di pa makumkalit og lago na ko pag tik-tik. Mao nang kung mayong adlaw mga katik-tik. Mao nang ko kang akong manakaw sa ila. Maayong adlaw mga katik-tik. Magkilis anak mga katik-tik kay magkuha na ba na sa kuan. Imo naman ang taong kay Westfield to. Oo, di kaya magpadaya ng tanak pag nag 6,000 daw sa dili maguba ang naong. Lait. Naay magpadaya og 6,000 kung dili maguba ang naong magkaon limon sito. Tunga na sa tatang Chris. Aw, kagato na imo kay maguba masiguro ka. Ayuhan jud ha. Dili ba ayon to ana? Bawal magubang nang isa-isa mo lang. Tag sa isa. Itong gamay, ito, ano to? Ihurot di pag iskabuok dili lamonon ini, lamonon. Lamonon dyan ang dili maguba kanang amura gud yoya kita nagkaon kag ice cream. Ala, ha? Dili tanaw la, dili mo tanaw. Dili mo dito magtanaw ya. Ayaw sa pagkauna kay wa pa man mo ingon larga. Sige. 1, 2, 3, go. Dili. Usap, imo buwan usapon isa. Labalak ngipon. Imo lagos ni tay. Lamun na dili makaduyot ang lagos. Basta ka dili mayaot magkataw-katawa ra. Sige, 1, 2, 3, larga. Magubaan na wayong. Ano ba sa pagkama? Hildi ka la. Nahidaog na ka, kaya man maguba imo wayong. Di man nakadaog. Ikaw! Yung taraw ka, maguba dyan ang wayong kay Aslaman. Sige, anak kadaog si Lola Maria. Imo na lang sa tanang say, pero napibahin. Bahin ta. Ako'y nagkadaog at magkanakatagaan. Kalahin mo. Amo dyan, mahadlok ba patay nga? Musukol ba mo nagli mo dito? Ibo uwayog ba na kaguba? Ang ayang nga aslo man ka. Rajaw. Ya may aslo. Minus naman. Huwag mo siya mabuto ang limang kito tayo. Amo. Ni kuan ito yung pangwa. Ya man siguro nimo bagay man kay ngipon mo siguro makuha ang duga kung di mo nadugmo. Ya. Dakto yung konduga ni mo waya. Dakto yun ni duga. Nga man wa man maguba ang imo wayong. Ya lamang na ako guba. Wala ida guba kaya ka may ida. Premium. Kaya magubaan man yung. Di may nag-make up nimo. Relasyon. Wala man kakiring nanguwag. Unsa to ering nga nanguwag la? Ang kiring nagkabati na ka anang kiring mag-anay sila. Ang kiring ba nagkabati na baka ka nang mag-remedyuhay sila? Na, kung sintay-size siya, magkabati magano ko nga sintay-size pa ko. Mula ang bitaw, hindi man gusto ang badi nga ko ang kiring. Moingon man ang kukod na sila. Moingon man ang kanang laki. No!
maingat pa ang badi. Tomorrow! Tomorrow! Badi og manadab. Tomorrow in English na ito naman kayo siguro kayo. Wala bang panahon. Kiring kayo mag-itinodlo kay now. Ang English man. Now! Kabang man lang kay. Nakabati man ang badi. Tomorrow! Tomorrow! Ako eh. Dito po na tumaro. Nagkada yung ipon niya. Ano makaka? Pangag na yun. Taw. Ano masulti ka magdago naman? Uno? Masulti ka kung nauno ka. Daman. Ay. Ikaw na sa mong istorya. Kaya patay makabot. Istorya. Mo kay istorya ba nga? Dito. At istorya ba ka nga pa ba'y mangulitaw ni mo? Musugot pa ba ka? Ano nga naman? Naay kita karon kay sikat naman ka kung naay merkano di ay. Merkano. Ha? Di na ko. Ay, tiguyang nga. Eh nga naman di ay tiguyang unahan ko na pa may bulat. Basta kay Sogdan, mura man mo nagkindi-kindi baka ganig buhat tayo. Puro nagkindi-kindi. Amo lagi. Kung Sogdan ba pag imakimar, na isang kilikit. Kilikit ka lang ibabog. Na-record ano? Bunga-bunga? Na-record no? Mula, bitaw ako. Mula, bitagan ka lang kay ginokman abot ang sinuti. Abot din na kita magkaanak kita bitaw ako. Ay, ito din. Mahilig ko siya. Ay. Tingnan, sa ulo ko na dito po yun. Sab! Ono man. Sige lang, palingan ono man. Ikaw, kung musulti sa kalihan. May tigog ko. Binisay. Binisay agad. English ang dahil mo rin. Sarang ka sa iring. Yun naman. Kasi nahatag na itong premium la. Na. Imaha dos mil. Dawata. Ono nga doon. Premium ni mo. Premium gani ni mo. Premium nga. Ikaw may nakadaog na. Salamat. Premium. Sito pamili. Isa pa. Kansiko. Kansiko. Labi nga. Tangkiko. Kan. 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 Oh. Kan. Si ba si? Si. Kan si. Ko. Pantiko. Uday panti. Kan. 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 Si. Ko. Ko. Kan si ko. Kan si ko. Kan si ko. Pamili. Pamili. Nailang ikaw ko dahil. Tudahe. Salamat. Salamat. Kansiko. Kansiko. Pamili. Pamili. Iskalibo na lang mo kay ang iskalibo ako kay nagigwiter na ko. A few moments later. Ako lang tong amo lemon challenge. Tara. Salamat sa pagtanaw. Sa among challenge. Lemon challenge. Lemon challenge. Pag-amping mo diha kay kuan, mag-amping kay layo mo. Kami po diri nag-amping po mi. Salamat. Salamat. Bye-bye. Bye-bye. Blanky. Hey.